kapin 39,000 pesos nga hospital bill sa usa ka inahan nga may tumor sa ovary di zero. Dakong pasalamat ug kalipay gipaabot si Angela Mequerante alang sa report. Dakong pasalamat og kalipay ang gibati sa usa ka anak nga si Ryan Cabanas Salig, 31 anyos, lumulupyo sa barangay Laman, Ozamis City sa dihang gi-zero balance ang hospital bill sa iyang inahan human kini na admit sa Misamis University Medical Center kun MUMC tungod sa sakit niini nga ovarian neoplasm of unknown behavior. Matud pa ni Ryan nga sa dihang wala pa nila madala ang iyang inahan sa ospital nga si Nanay Esterlita Cabanas Salig, 55 anyos, permanente na kining magbati sa kasakit sa iyang tiyan sulod sa 2 ka semana. Hinungdan sa dakong kabalaka nga gibati sa pamilya niini. Busa nakadesisyon ang iyang inahan nga magpa-admit na lamang kay sumala pa niya na ospital na kini adtong mga miaging bulan. Esterlita Cabanas Salig, 55. Kuan ma'am, ang iyahang kuan ma'am magsakit ang iyahang tiyan ma'am diyon. Kuan ma'am ba karang di nabito siya ganahan kay musakit mawala mao nga pa-admit siya kay para may baw-an unsay iyang kuan. Ayun sir, ganang pila man niya kasimana or adlaw nga giluom-luom lang sir ay siya na-admit. Kuan ma'am, mga 2 ka semana ma'am. Akong mama mismo mo nagdesisyon ma'am kay na hospital naman gud na siya atong mga miaging bulan kay tungod karang gamay ra siya dugo then iyang gipakuan ma'am kay basig mo toy dahilan na pod basig musakit iyang tiyan. Nasayran atol sa pagpa-admit nila kang Nanay Esterlita, aduna kini ovarian neoplasm of unknown behavior, nagpasabot nga adunay bukol o tumor nga mitubo sa ovaryo niini. Diin kini nagkinahanglan og dugang nga pagsusi aron mahibaluan kung kini malignant o dili cancerous. Tambag sa doktor kang Nanay Esterlita nga kinahanglan magpa-follow up ultrasound kini aron gayud masuta ang tinuod nga kahimtang sa iyang sakit ug matangtang ang maong bukol. Magpa-follow up na siya kuan ma'am karang ipakuan ang iyang tiyan ma'am kay namang goy nitubo na kuan ma'am burot sa iyang vaginal kuan bitaw ma'am. Sa ultrasound ma'am nakita man dadto na nakita sa iyang vaginal na ning burot mo toy naka-blockage sa iyang kuan tinai. Kailangan to siya ipakuan jud ma'am, may patangtang jud ma'am sa sunod. Kipaabot ni Ryan ang iyang dakong pasalamat ngadto kang Governor Henry S. Wominal, 2nd District Representative Congressman Sancho Fernando Ando F. Wominal ug ilabi na sa amhan sa syudad sa Ozamis, Mayor Attorney Henry Andy F. Wominal Jr. sa dihang gi-zero balance ang bill sa ospital sa iyang inahan nga nagkantidad og 39,444 pesos. Sa kong mama ma'am kay abot jud siya 39,444. Daghang kay salamat Mayor Indy Wominal, Congressman Ando Wominal o Governor Henry Wominal. Daghang kay salamat nan. Dakong kalipay nga gipamatud-an ni Ryan Cabanas Salig isip usa ka tigpaypay ug barbecue giinsaysay pa niya dili gayud maigo ang iyang sweldo alang sa pagbayad sa hospital bill sa iyang inahan. Niini wala gayud siya mabalaka sa pagpa-hospital sa iyang inahan tungod kay adunay programang Ascenso Ozamis Free Hospitalization nga sa kanunay anda mo tabang alang niadtong walay igong budget pang hospital. Tigpaypay ra ug barbecue. Dako kayong pasalamat kay kuan karang di na ka mabalaka na kung magdaot mo mama kay narakay ka pangitaan og kuan ba tabang ma'am kanang di na jud mi mahadlok pagpa ospital kung na may mga sakit mo to daghang kay salamat sa tanan sa inyo ha sa Team Ascenso. Ang Ascenso Ozamis Free Hospitalization Program nga padayong nagtabang sa mga Ozamis noon usa ka klaro ug mabungahong ehemplo sa tinuuray ug lubos-lubos nga serbisyo sa Ascenso Administration nga naghatag og pinansyal nga tabang aron masiguro ang maayong kahimtang sa panlawas sa katawan subay sa hugot nga baruganan sa probinsya nga ang matag misamis noon magpuyong malinawon, malambuon ug malipayon. Alang sa Ozamis Today, ako si Angela Mequerante. Salamat na ang Ozamis sa hiatod kanato, ingon nga serbisyo publiko sa Ascenso Ozamis Administration, pinaagi sa Ascenso Ozamis News Channel, ubos sa pagdumalo ni Mayor Attorney Henry Indy F. Wominal Jr.